Business News. Amerika mupataw og bagong taripa sa 60 ka mga nasod. Lakip ng Pilipinas tungod sa forced labor issue. Si katropang Crystal Joy Felarca, sorry po. Gikonsiderar sa United States ang pagpahamtang og dugang nga taripa nga mosaka gikan sa 10% hangtod 12.5% sa mga produkto gikan sa 60 ka nasod. Lakip na ang Pilipinas tungod sa giingong kapakyasan sa pagpugong sa pagpasulod sa mga produktong gihimo pinaagi sa forced labor. Matod sa Office of the United States Trade Representative, ang maong lakang resulta sa ilang Section 301 investigation nga nagtuo nga daghang trading partners na pakya sa pagpatuman og pagpahugot sa mga balaod batok sa forced labor sa ilang supply chains. Lakip sa mga nasod nga apektado mao ang Pilipinas, China, Japan, South Korea, India, European Union, United Kingdom, Canada ug uban pang dagkong ekonomiya sa kalibutan. Sa bahin sa Pilipinas, miingon si Trade Secretary Cristina Roque nga ang nasod adunay zero tolerance sa forced labor ug padayon ang pagsunod sa labor standards nga giila sa global market. Gitugutan ang mga apektadong nasod nga mosumite og komentaryo hangtod Hulyo 6, samtang ang public hearing gikatakda sa Hulyo 7, din himuon ang final review sa proposed tariffs. Sa pagkakaron, ang Philippine exports sa US sakop sa 10% baseline tariff ug posible kining maapektuhan kung mapatuman ang bag-ong lakang sa US trade policy. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilanat labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Felarca, XFM News. Kasikas Express Balita. Santone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.